Grabing bayhana. Sa kadugay sa among relasyon ing anira ang iyang buhaton. Human na kong pa-eskwela. Nagkawala na gana. Huna-hunaon nimo. Gikan high school ako'y nagasto hangtod college. Unya gibiyaan ako murag gisalvage. Di magsilbi ni. Ako siyang pabayron sa akong tanang nagasto sa iyaha. Kay dako kay kung nagasto ang bayhana na. Ana ra kadali sa iyaha nang ingana. Pre! Oh, Sa man ka diri nga, basta man nimong, abi na kung kinsa nagbanha kay di, ikaw man diri. na-disappoint ko sa akong uyab pre kay nakagraduate na wala na. Mao nay nabalityaan pod nako. Mao nang nangita ko nimo karon kay gikan pa ba na high school? Ugwa ko na sayo pre ha. Murag gikan high school na hantod college nagasto ka ng bayhana. Tinuod na pre. Mao nay nakuha na nako nga grabe pod nang bayhana, gipa-eskwela, gipahuman sa college nya. Mao buhaton sa imo ha. Nasayo jud ko pre kay akong mata duha ka mata. Kita kung unsay mong sakripisyo sa pagpa-eskwela ana. Nanarbaho ka para i-gasto ikuan nya. Ingana. Paula gid na pre nga dako kay kog kay ubos og kasakit anang bayhana pre kay abi man ko nako og ako siyang magastuhan inig kahuman niya mubalik sa ako ang poder. Wala na di na kabaluman agad. Wala na pagkuan sa ko pre ba. Mao gani no. Ang nauna-unaan pod nako. Wa jud ko na sayo pre. Kay kato pa lang gipa-eskwela pa nimo. What if ha? What if lang no. What if nga kung makahuman ning bayhana talikdan na ka. Wa jud ko na sayo. Nahitabo Mao jud. lagi pre. Oh. Siyara naman pod no ang pamilya day ana pre wala ra po i-comment nga mao ni nak. Mao man ni nagpa-eskwela nimo ayawing ana Wala man pre kay akong gi pangutana ang iyang pamilya pre. Pero pabor man ang iyang pamilya sa iya ha. So sa ato pa konsabo sila. Konsabo sila. Murag nga na ang netabo pre. Oh. Ikaw ang makaluluoy kay ngano? Wala kay natigom sa imong sarili. Pangutan unti ka, gid ba kutob ra pug kag Oh. elementary. Oh. Tinuod na? Tinuod na. Di ba? Wala ka kahumang eskwela kay gipalabi nimo siya. Karon nakahuman asa Wala na. siya. Wala na sa imong Wala na. atubangan. Wala Kinsa na. may makapahimulos sana, kung kinsa may makaminyo ana. Pero Kung kinsa ang makaminyo, naghago og ang nagningkamot, Ako mao na ilisod. nga diha. makaluluoy. Mao na ilisod diha. Pero ako ni mo istoryahon sa nimo. Pero kung dili gud pre para la sa kuha ha. Dako kay kang nagasto pabayra. Pabayron kay nako pre, akong gi kwenta-kwenta ginagmay ang akong mga nagasto sa iya pre. Pero dili gyud kanang ingon nga totally tanan. Pero dako gyud sa bayron nun. Tambag lang ako nimo, istoryaha lang. Ayaw lang pud pag-post sa Facebook kay basig maulawan. Oh. Imbes na bayadan, dili nakabayadan. Kay ngano, naulawan. Pero- ikaw pa'y balihon nga pabayran sa pagpakaulaw. Ang tawag na cybercrime law bayan ano. Mao na gitawag nga respeto nga pagkasingil. Pero unsa may akong buhaton ngayon pre? Diretso na ko siya o moagi ko siyang ginikanan. Ani nimo? I-chat nimo or contact nimo unsa man ang inyong social media nga contact. Og di ba reply, kadomdom naman ka sila ha. Oo. Personal adto istorya ha. Kung di jud madalag istorya, diha nakabukuan. Pwede nimo iagig barangay para maistorya ba og mahusay kung unsa jud na ang inyong dapat nga istoryahan. Kay lisod na pre. Kabalo jud ko sa imong kaagi anang bayhana na. Lisod. Okay. Kabi gyud ako sakripisyo anang bayhana pre. Ay sa tinuol, pagka tinuol lang istorya pre. Ang sakripisyo lang nako pre. Dili na nako kwentahon kay lisod kay magwinta pero kung pugson jud nila, pukaw nila nga akong garbo nga gitago-taguan. Ako gyud na. Mao na akong gikahadlokan. Kung mabungkag ng garbo nga nasa imong dughan, ambot na lang jud og asa sila dagan. Sige lang pre, kay naray kasulbaran ang tanan. Kana pre diha jud. Unya di ko magdugay kay ako naara ko magpaluyo perminti mo ato pus baryo manggut. Oh, sige. Ay, sa mo bastang sabaan ninyo diri sa bumahan nga. Nakadisturbo man mo na ako ng kung kakao di basta bang sabaan ninyo diri maraming mga Akong baba. kababata ba wa ka na sahid sa luoy kayo. Pre, tinuod yun nga pagkaistorya ha. Pero pre, tinuod yun tingali kay ano. Isa ka adlaw ana niadto ko og bansalan ni baba ko bansalan. Kay namalit ko og kaning pids, mga sukar, kapitanan. Nakita na ko tong imong gipa-eskwela tong katong imong pa-eskwela ba. Kahuman nag-college. Kita na ko na kauban, lalaki. Na mauna, giingnan bitaw ka sa una. Nga ayaw patakag gastoin ana, kay di ka ka-sure nga imuha na. Igo ra ka mo gasto. Igo ra ka pangwartahan. Pangayuan ka kung unsay gusto. Unsay gusto ka unon. Unsay pamaliton. Tanan mga Shopee unsa na diha. Tanawa ron. Kinsay kaluluoy. Ikaw ra. Igo ra siya ni human og eskwela. Unya gibinuangan ra ka. Mauna, kay di man ka maminaw tambag na mo, pre. So karon kinsay kaluluoy ikaw? Igo ra ka ni gasto gikan sa high school.
Muna ning bisag asa ka mo trabaho, bisag asa ka mangitag kwarta para ibayad sa mga tuition. Karon tanawa kinsa kaluloy ikaw. Di man ka maminaw, mo na kay mo may gusto. Imong gusto perminti ang matuman mo na karon. Na, giingnan ka sa una. Ayaw palabi gasto ng bayhanan na kay binuangan ra ka. Igo ra ka pangwartahan, igo ra ka hut-hutan. Tawa ron asa. Ikaw ray gibiyaan. Mo na. Kung naminaw pa ko sa inyo ha sa una. Kung saon ta man, nagipahari man ako akong gugma. Sige lang pre, daghan pa kaing babae. Oy, dili ra ka na mo'y babae. Akong may sulti sa imo ha. ABC. Always be careful. DEF, don't ever forget. And XYZ. See you soon. Kaya napakoy lak. Ha? Pre, una lang tama diha. Be. Kaya ni mo na. Kau pa. Sige ha. Sunod, pag-amping. Hulata ang babae nga sa imuha mahigugma. Dili kay ikay mamili sa imong gihigugma. Hulata ang babae nga muduol sa imuha. Dili kay ikaw magukod-gukod tanawa. Sayangan ra nimo imong gugma sa isa ka babae nga gipangortahan ra ka. Tuna ko. Pagkapait nga gugma.